Cebu City Mayor Mike Rama mihatag sa hugot nga suporta alang sa kalampusan unya sa Palarong Pambansa 2024. Kinibisan pa man o preventively suspended pa siya sa ombudsman din himugatan ni Rama ang unity nga may usa ka yawis kalampusan sa palaro. Sumala nga manginlabot siya sa mga kalihokan apan dili manghilabot o mosaksi gihapon sa palaro. Aduna naman o walay imbitasyon. Si Rama ang usa sa naningkamot nga mudaog sa bidding ang dakpayang sugbo sa Palarong Pambansa nga nahatagan kini katumanan nga buksan usab ang nasong palaro sa Hulyo 9. May patawag og press conference si Mayor Rama uban ni Acting Vice Mayor Donaldo Hontiveros. Never mind if I am preventively suspended. Never mind. It was not an easy thing putting all of this together. And we must give credit when credit is due. If successful ni, we will all celebrate. If in a way dili maabot, and we are ready to face unsa na inyong bash or criticism. But really, we're not just thinking about palaro.